Makarelate gid ta sa atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo sa atong sitwasyon dinhi sa Pilipinas karon. Kay matod pa ni San Pablo nga giingnan niya si Timoteo nga ingon siya diri, "Daniha, badlunga, dasiga og tudloi nga mapailobon ang mga tao. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan, hinunoa ang ilan na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog." Naa na ba na aron sa ato sa Pilipinas? Naa, wa? Hinay man kay inyong tingog. Unya, diri sa atong ebanghelyo, kini kunong mga tawhana, manaa man sa gobyerno o naa sa simbahan, mga mangita gini sila espesyal nga lugar. Gusto silang yukbuan, magsulob silang tag-as nga sulob pareha aning ni aron nagwali. Nya espesyal gina ilang lingkuranan, espesyal ilang pagkaon sa mga kumbira. Matod pa ni Kristo, mas labi pang sa tingin siya, mas labi pang makalilisang ang ilang silot. Kuyaw day kay ning mahimotang leader. Nya mahimotang leader nga yawanon, kay matod pang San Pablo, ang Ginoo maghukom man gyud sa tanang tao, buhi o patay. So sa to pa sa tanan gyung tao. So ang mga leaders dinhi sa Pilipinas, leaders Amerika, leaders sa laing nasod, basta leader kas kalibutan, simbahan o gobyerno, hukman gid tas Ginoo, nakailaman tas Ginoo uwa. Inig kamatay diay nato, mga igsuon, adto kita mo atubang sa Supreme Heavenly Court. Usahay mamanipulate man nato ang Supreme Court. Hasta gani ang ICC ma-manipulate man. Ang gitug-an sa 18 Marines panahon sa Blue Ribbon hearing niadtong niaging mga adlaw, kuan jud kayo, kanang makaingon ta ba kung tinuod tong ilang gipangsulti, pero mura man sag tinuod kay wa man sila ilang makuha sa ilang gisulti. Mailhan magog kuno ni nimong tao nga musultis tinuod, kana bang wa siya tumong nga maka-take advantage siya sa iyang pagsulti. Wa sila sa ari og posisyon, wa siya sa ari og kwarta, wa sila hatagi og kwarta. Matud pa ganing Attorney Baligod, ang ila pa ganing mga pamilya kung nangasakit, napatoy namatay, magtampo-tampo pa intawon sila para i-kuan, i-gasto na pagani galisod sila gasto dihay namatay inahan atong usas mga 18 Marines or soldiers, nagtampo-tampo pa sila para ipalit lungon. So gi-accuse man to sila nga nakadawat og tag 5 million, og naa pa kuno tong 5 million, di gito to sila maglisod og palit adtong mga lungon, nana ba? So sa reality, nakita sa matas mga tao nga naglisod sila. Nitug-an sila nga ang mga malitang kwarta gihatod ngadto sa mga member sa atong executive department, apil pang pamilya sa atong presidente. Unya naasad sa mga legislators, daghan kaayo sa Congress ilang gisulti, naay mga ngaan didto ilang gipangsulti, lugar niya, address. Naasay mga senador nga ilang gipangsulti, mga dagkog posisyon sa Senate, presidente pa nana sa Senado. Niya nasa sila gisulti nga ang ICC. Mga representative sa ICC nakadawat sa diay og mga malitang kwarta ang ICC. Ug ang pinakakuan kay naapil ang usa ka pari. Naa say pari nga natagaan og malita. So, wa gyud pili. Way pili ba? Nya hinon gipang-deny man ni siya ug mao na ni ang nindot. Kanang mga mi-deny, kinahanglan dili sa baba lang, kay ang mga Marines, pagsulti nila, dili man pulong ra, naa dayoy supporting address, supporting picture. Oh, napagani gyud kuno sila yung mga video nga wa pa nila ipakita, ila na lang ipakita kung pangayoon pa gyud. Og daghan pa kay silang mga pictures nga kuan ilang ikapakita. So ang mo-deny, kinahanglan sad mo pakita sad siya og kamatuoran. Pero kutob ra sa pag-deny nya tungod lang kay nagkupot sa posisyon, kiha dayon, priso dayon, nya adto na lang ang hearing kunuhay og mapriso na, nya langay-langayon pa gyud ang hearing. Pareha sa ICC. Priso na didto si President Duterte. Hangtod karon wa pa gyuy klarong ebidensya nga gikapresentar ang mga prosecutor didto sa ICC. Nagsige pa silang pangita og kato ganing katapusan nilang murag unsa pa to, hearing ba to, nga niingon ang ilang judge didto nga mura manig wa manig klaro, nagsige pa man mo pangita og mga kana ganing ebidensya ana ba. Gi kuan sa gi suspindi sa ilang kuan kay magistorya kuno sila in sa to executive kuan lang, kanang dili ba dito sa hearing ba, kay ang nakit-an sa judge dito sa ICC pa relasyon ni President Duterte, hangtod karon nangita pa man sila mga ebidensya. Mao na ang kalibutan. Pero si San Pablo, niingon siya, padayon gyud pagtudlo, pagbadlong, pag-guide nila. Nya unsa may mahitabo kung magsige kitag sulti sa kamatuoran, nya ang gapalibot nato kining mga leaders nga gusto lang mamati sa kadtong nindot nilang pamation? Nya bati na gani imong isulti, suko dayon. Ah, maliwat kita ni Jesus. Unsa may nahitabo ni Jesus? Ha? Naunsa? Uy, kusga. Nalansang sa krus. Kaya ang padayon man siya sulti. Nya di naman to ganahan maminaw ang mga tao atong iyang gisulti, pero matod pa ni padayon. Si San Pablo sad ni padayon siya, niingon siya, niabot na ang takna nga mobiya nako niining kinabuhia kay putla na ko's liog, iula na nako ang akong dugo. Pero iya tong gitawag ni San Pablo og natapos niya ang iyang lumba, ang race ba nga iyang giapilan, iya kunong natapos. Mao sad na iyang awhag nato. Gilingi imong tupad na mopadayon ka. Ngutan ba? Ina mopadayon? Oy, atong lipayon ang Ginoo, dili ang mga leaders aning kinabuhia. Ang lipayon nato ang Ginoo. Ug unsa may makalipay sa Ginoo kun magsige tag puyo ug tuman sa kamatuoran? Ang kamatuoran gyud mao'y atong puy-an. Dili ta mag himo og mga butang nga makapalipay lang sa atong isig katao. Unsa may kamatuoran ron dinhi sa atong parokya? Nga naa tay mga projects. Mao nay kamatuoran. Ang atong bell tower, ongoing ang trabaho, bayrono ni nato. Naa sa tay gipahimo karon nga Adoration Chapel kay wa gid intawon tay Adoration Chapel dinhi. 163 years na ta karong pista puhon karong tuiga, nya wa pa gitay Adoration Chapel. Hopefully naa unta ta ana, no, bayronon sa na nato. Nya maghimo na lang sa ta dihag bag-ong CR kay didto layo man tong atong karaang CR, peligro pag dagma didto mga tiwasonon. So anang ana di kilid na lang kay pwede ka mag wheelchair anang adto mga PWD, dali ra kay diha pag-access. Na nya kanang ato dihang gawas buta pumero, ato na sang gipatrabaho kay wa na man gyud, sige na magpanghog ang mga puthaw og kanang mga sin diha, peligro na magnaana gyud ma timingan. So ato na lang nang gubon kay wa man gisa na magamit in taon ng struktura. Sorry sa pag-angkon nga na kuan gina nataligaman ang iyang maong structure ang ni gasto ana donor. Sagdi lang, ang Ginoo ning hatag na niya og ganti. Wa lagi na nato magamit dinhi, nakaali pa gid sa atong view sa atong simbahan. Mao nang ato na nang ilisan og kanana ang Walk of Apostles. Mao na nay atong bag-o unya dihang mahitabo aron ma-emphasize na nato ang atong simbahan, unya makita sad nga ang atong kanini ang patron kauban sa 12 ka apostoles. Unya ang ato mga lingkuranan hapit naman gina mga laksi kay gubaon naman gini. So ato na lang gini sad siyang ilisan. Kining nag-una nato mga proyekto, mao ni ang atong kamatuoran sa simbahan nato karon. Unsa may atong buhaton kitang mituo, muantos ta. Unsaon nato pag-antos? Matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang kabus nga byuda mihulog sa tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ilingay mong tupad ina daghan karog gisaligan aron mabuhi. Ang tan-awa ina dako-dako ka diha gisaligan aron mabuhi. Dili sobra ha, dili sobra kay naniid man si Hesus. Pagpaniid niya ng hulog, daghan mga dato na gibutang diri ay naniid siya sa mga tao nga naghulog didto sa ilang mga halad, daghang dato ng hulog og dagkong kwarta. Ana ha, pero wa gyud moingon si Kristo nga nalipay siya ato isip Ginoo. Pero pag abot sa usa ka kabus nga byuda mihulog og duha ka dako, gitawag dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an. Niingon siya diri, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabus nga byuda. Ngano man nakita man ni Hesus nga duha ka dako. Karon kining duha ka dako didto sa panahon ni Hesus, pwede ni nato i-translate og 200 pesos, 200 pesos. Oh, ana, unsa may mapalit nato 200 para sa atong project? Raffle ticket. So na may mopalit og usa ka stub, 20,000 nya nasi mopalit tag napo na kuan na siya 2,000, nasi mopalit og lima 1,000. Pero ang inindot gyud mopalit ka sa kana yung the best gyud nimo, kanang gisaligan na gyud nimo ba para mabuhi ba, mo na ipalit. So akong auhag ninyo, palit gyud mo og raffle ticket gikan karon hangtod July 25, labing menos kausa kada semana. Nya gamita gid tong kanang gisaligan na gid nimo para mabuhi ba. Pasabot, ayaw sa mog kaon, ayaw sa mog snacks, ayaw mog kaon mga butang na to, tulo mo kakaonan kada adlaw, kuhaig usa ka kaonan. Nya mo snacks mo kada adlaw, ay na lang mo pag snacks. Ana. Nya kanang inyong usa ka kaunan o duha ka snacks ba o tulo ba ka snacks, mao naman na inyong gisaligan unta. Tiguma na. Nya kun okay ra gyud nimo, usa na lang kakaon sa kaadlaw. Ana. Nya inom na lang kag tubig. Tangan nimo luya, inito nimo, dahon bas gabon. Okay kay na. Oh, di ba? Di mo okay na? Ana, oo. Nya, hasta sa mo dihang mga online parishioners, love, palitan mo ticket kanang inyo yung gisaligan. Gisaligan mo na tong kaon. Kuhaan na niya nasa uban nagsalig sa tambal. Ay na mo palit og tambal. Ana, karon ighuman ninyo palit sa kuan raffle ticket, maliwat na mong San Pablo nga matagaan day mo sa purong-puro nga dili malaya didto sa langit. Kaya patay man gyud magwa na mo'y maintenance. So kana may ang gisaligan ba nato sa kinabuhi. In short, ang kwarta diay kay mao man aroy atong gisaligan aron ta mabuhi, atong ipalit og raffle ticket sa atong simbahan aron malipay ang katilingban. No? So nindota ka, no? Unsa man pagpalit og raffle ticket be aron kitang tanan makapalit. Na dias gawas na dihay lamisa sa atong opisina naparoy daghang nanuroy. Thanks be to God kay naay daghang nitabang kamo sa dinhi og mutabang mo la, kuha mo dihang usa ka raffle ticket, usa ka stub nga ipamaligya dito sa inyong mga silingan sa inyong opisina. Ana ba? Nga inyo na nang i-good as sold, baligya gikan karon hangtod July 25. Salamat sa kong naa sa pipila nato ka mga igsoon kami nalay baligya pa der nya good as sold na ni. Sige, kanindot ana. Mo na nang atong gitawag og one stub challenge na manguha na to usa ka stub nga tag 100 ka tickets worth 20,000 nya ila sang ipangmaligya sila mga kaliwat, ilang clan, ilang mga opisina. Nindot kay ning atong gipangbuhat. Congratulations ninyo. Ang kwarta kay mao man atong gisaligan aron ta mabuhi, ipalit nato, itabang nato sa simbahan. Nya sa mga online parishioners, unsa may buhaton? Anha sad mo aning atong bank accounts, GCash accounts o kining atong kwarta padala. Gamita na ninyo. Nya kinilang mga ngan dinhi mo'y gamita sad kaning niya sa atong screen. Ay mo paggamit og lain kay masaag gid ang inyong gipanghatag. Nya kanigid nga mga ngan ha, nya i-message lang mi. Nasa uban mo donate ra gyud. Daghan kay ni donate lang kay para sa atong bayo ay nala ng raffle tickets pa der, di na lang ko mo appeal, donation lang ni para sa imong project. Aw, kanindot. Congratulations. Gisaligan aron mabuhi. Nya pwede sad mo makatabang sa atong simbahan pinaagi sad sa pag-support sa atong social media platforms. Duha ra man ni kabuok atong social media, kaning YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. View, like, share nya i-subscribe ang wa pa makasubscribe. Kada adlaw gyud, spend lang gyud 15 to 30 minutes nga sige og tan-aw ani. Makatabang na mo pagpasabwag sa maayong balita og makatabang sad para sa nam say income ihatag ang YouTube nato. Unya ang ato sang Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Nganong ato man ning gisigig announce aron makatampo ta, makahalad ta sama sa byuda nganhi sa simbahan. Ang ato rong nasod matod pa diri sa kana ganing ebanghelyo, giilugan, gikawatan. Matod pa ni kana ganing sa ani si San Pablo ba to niingon diri nga ilang gi ilugan, gikawatan ang mga byuda, ang mga kabus tungod sa ilang pagpahimulos. Unya ang byudang kabus nga giilugan nihatag pagyod. Kinsa may premyuhan ang mga mihatag, kinsa may silutan og mas makalilisa nga silot ang nangawat. Sa ato rong mga government officials, kinsa kaha ang nanghatag para sa mga kabus na Pilipino? Marcos Group, Duterte's Group. Kinsa man sad ang nangilog sa mga kabus nga Pilipino? Marcos Group, Duterte's Group. Hinaot unta mo gawas ang kamatuoran tungod aning ilarong Blue Ribbon Committee. Ang katong mga gipangsulti sa 18 Marines nga didto sa Blue Ribbon Committee under sa grupo nila ni Senador Cayetano, Marcoleta ug uban pa, si Pia Cayetano, nindot na ka itong sundan unta. Kadto na siya sundan ba, di ko moingon sakto to ilang gisulti, tinuod to, pero nindot na to nga sundan kay mo sugod na pagdagan ang investigasyon. Pero ila ganitong patyon ang maong kamatuoran. Kanang mopatay sa maong kamatuoran, maningkamot nga di nato masundan ang maong gipangsulti, mawa natos pasing, mao na sila tinuod nga kawatan. Sayon ra kayo. Sayon ra kayo na ang maningkamot nga mawa natong gisulti sa mga Marines, dili ba sundan ba, dili padayonon ang investigasyon aron makit-an gyud tinuod ba o dili ang ilang gisulti hangtod mapinpoint gyud ang kamatuoran. Ang mobabag ni ana, mao nay tinuod nga mga kawatan. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, gusto kang masakpan? Ingna, gusto ka nga masakpan? Ana, oy, ay gyud pagkumpiyansa ang mga tao sa kalibutan, dili kasakop nato, pero ang matas Ginoo wa na dugay na silang nasakpan. Kita na kay nas Ginoo. Lipat-lipat lang ka, mura kag ilaga ba, mura sa kag langaw nga naasod sa garapon. Kanang mga tao dinhi sa kalibutan, mura tag langaw na asod sa garapon, sige kag likay-likay, lupad-lupad, pero wa na gikupta na nas Ginoo. Gahuwat na lang Ginoo kanus-a kaniya isugbas kayo. Mao na magampo ta nga makaamgo ang mga tao nga nagsupak sa Ginoo, makaamgo unta ug magbag-o sa kinabuhi.